Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. Sandra? Oh, inom una Kay, ganina ka pa man kahang kiuhaw sa dito pata sa menteryo. Salamat, Lianizel. Kalawang ba ni paghupaw? May pasalig naman sila si Madam Doria nga ilang sulbaron ang pagkamatay ni Angel. Unya, gitubag na nila ang tanang gasto. Lianizel, uwa ka pa mahibong? Ha? Sa unsa man? Bahin sa gipakitang kahingawa ni Madam Doria o Sir Divino sa kong pag-umangkon. Di ba, o era? Ha? Bitaw, nagabantay sad ko. Kay kung tinuod pa nilang gimahal ang akong pag-umangkon, nganong wa man din sila manglihok aron sa pagpangita ini. Kung wa pa ka ta nagpa-blatter sa mga pulis, wa unta ni mahitabo ron, di pa? Husto ka. Ganina, giuihan lang gyud kay ko nila. Ilabi na si Madam Doria. Nakita gyud ako nga ipastada gyud niyang iyang naong sa kamera nga naghilak siya. Klaro kay ba nga tinuyo? Maumsad ni akong nabantayan. Uy. Wait. Time pa sa aha? Oh, asa man ka? Si Achilles, ari unsa na ako. Achilles? Sa man kayang tuyo ni Achilles ka nagdali man to siya? Achilles, hain ka! Achilles! Kay asa man is Achilles? Sandra? Asa di ay siya? Sandra, wa ka ba magkabantay ni Achilles nga miagi din ni kanina sa akong pagsud nga nagkuha kog tubig? Wa man, Lianizel. Kay nga na di ay? Kun mauna. Tuwa na to siya. Asa man? Cancer Divino. Divino, taod-taod na tang nang hunong din hiya. Nanginit na ning lubot ko, gliningkod. Kakusog sa aircon yung atong gisakyan, Bisa na. Hapit ako pulig pinaabot. Oo, tubaga. Ang bata na. Mauna na. Unsay ang bata? Nga, numero man ni Poroy ang mi-appear sa caller ID. Tanawa, oh. Baby? Uy, si Puroy ang nanawag. Buhi pa di ang mga animal, ha? Hilom una diha. Hello, Madam Doria? Poroy? Ikaw ba ni? Dili na ba, Madam Doria? Kon mauna, hain si Poroy. Diya sa kong tupad. Nagpaabot sa mga pulis. Unsa? Unsay pulis? Pulis good. Kanang mo dakop sa mga makasasaha. Sama nila ni Poroy og ni Upaw. Kinsa ka lagi punyeta? O apilon sa pagdakop ang mga mastermind nga sama ninyong duha. Unsa? Punyeta ka? Kinsa ka ba, ha? Ako ang tao nga maputol sa imong sungay, Madam. Hoy, punyeta, pakita na ko. Pakita na ako! Hoy, ngano ka? Kinsa ba'y gigathan mo diya? Ha? Gihagit ko sa tonto. Gihagit ko! Ha? Hoy, Doria. Ala, nausab ka, Doria. Ang imong naong nausab. Nge, may sungay ka na. Ala. Pangitaon ko kining nang hagit na ako. Ha? Mugawas kayo ng sakyanan ngayon anak imong insura. Di ka kapistahan sa mga tao. Punyeta kining nanawag! Kinsa wala ha? Ambir. Hello! Hello, sir. Si Achilles ni. Achilles?
Doria, si Achilles maligning nanawag. Ang bata nga ako giingon nimo nga nahibaw sa kitaguan ni Puroy ug upaw. Ambi. Hello. Ako ni, Madam Doria. Bata? Nagpaabot ko ninyo ni Sir Rivino. Niya ko sa inyong atbang. Ang sirado nga tindahan ka ni. Niya sila si Puroy ug si Upaw sa sud. Di ay? Pero, kinsa man tong gikasulti ko ganina? O kining gigamit mong numero? Kang Puroy kini, di ba? Oh, gusto ka, Madam. Paabot mi diha. Divino, nakakita ka ng sirado nga tindahan? Oo. Na ako no diha ang mga inutil. Doria, ayaw na ko doon na. Divino, unsa ba? Ayaw pagdugay-dugay. Paminawa una ko. Wa ka mabatian kay buong kung anong nausap ang tingog sa gikasulti na. Di ka ha nga gibinuangan na. Divino, tanawa. Na ay bata nga may gawas anang tindahan nga sirado. Na, tutuki. Kibalik na sab niya og sira ang pultahan nga iyang giagian. Tuod sa... Wow. Siya ka to. Siya yun. Si Achilles. Manaog ta. Yan na sila. Karon, inyo na matilawan ang nitabo nila ni Papa o ni Mama. Ingon man sa akong manghod. Achilles? Hain ang duha ka mga bugo. Nara sila sa sud. Sudlon ta, Divino. Dali, Divino, sudlon ta. Ayaw una, Doria. Kadiyo tayo na. Ngano ba? Achilles, ikaw una. O sige, dali mo. Sunod ko na ako. Dali mo. Daya. Naras lang duha. Sabay. Oy! Og sa'y nahitabuan na nila. Nga nung naingon man sila, ala. Buhi pa na sila? Oh, Ano man ang... Oh, mga sunog malagi na sila. oh. Nasunog na sila. Pero, dili sila mga grabe. Magkasulti pa na sila. Dili na maila ang ilang mga panagway. Oh, kinsa nilang duha si Puroy? Kanang gikatubang mo, Madam Doria. Og kining ko sa si Upaw. Oh, sa Divino. Hoy! Tingog! Tingog! Ug ikaw, Upaw? Agoy! Karon upaw. Puroy. Misad mo muna ko. Nga sa ilang atubangan, imo ikumpisal nga rin ako ang tinuod ninyong gibuhat. Di ba? Misad mo na, di ba? Yun na ra. Kangilingigod ni mong sinultihan. Achilles, unsa ning binuang? Ingon ka kay imong ipadakop namo ang mipatay sa among sinagop nga si Angel. O niya? Unsa niya? Sir, tugan na lang sa tinuod. Nga kamo ang mastermind sa kabatayon ni Angel. Animal ka. Tiwasan ti ka. Pati na! Og kami may patay sa mga ginikanan ni Achilles. Og bata nga bago pang natao. Unsa to? Hunungaw na ka ng pagpasakit mo ni Puroy Divino. O sa to'y gingon mo, Upaw. Ang amahan ni Achilles mo isaksi sa among gibuhat ka paghog sa patayng lawas ni Angel sa pangpang. Usa. Uy! Divino! Nawa ang bata! Ha? Uy, tuod. Dinero man to. Asa naman to? Achilles! Divino! Gisirhan ta! Mag-inano nga kita, madam.
Mauna ni ang dugay ng plano ni Achilles na kami idungan sa pagsunog ninyong duha ni Sir Divino. Di ini mahitabo! Ha! Husto si Divino. Dili ka na mahitabo. Tungod kay lahi na ko karon, Puroy. Upaw. Kun kani adto, ang gisaligan kong gahom maora ang akong sapi. Pero karon, may talagsaon akong gahom. Taypa. Durya! Kaya ito na, Durya! Lain nagbaho. Murag, nanimahong gasolina! Ayaw kahadlok, Divino. Madam, gamahanan sa bang bata. O, unsa? Gituyo niyang abang ng tindahan kani sa mga pintal nga nagsulo lang ining bakanting lote, madam, para natong upat, madam. Muna! Durya, paliw ka ng imong gahom. Di pa ko gustong mamatay. Labaw pa kung gustong mamatay! Unya, sige na. Hala! Kayo! Kayo! Dinhi, makita ko na ang sunog sa ubos. Pa, Ma, Dudong, Manghod ko, nakabawas na mo. Ako sab silang gisunog. Mao niyan dugay ko nang giplano nga buhaton sa mga tao nga mipatay ninyo. Nakabawas na mo. Nasayop ka, Achilles. Lulamboy, Sayop ang nauna-unaan mong paagi. nga naman lo. Inuon, dili ko makabasol nimo kung nganong ingon ana ang imong gibuhat. Kana tungod kay usa ka pa ka bata sa laktod binatan-on ang nakabot mong hukom. Naugdaw na sila lo. Kung nakakita ka, wala na bombero. Naugdaw na sila. Labi siguro, ang nitabo na nila. Usap ang ganin nitabo nila ni Papa. Achilles, dili na ordinaryong babae ang imong kaaway karon. Unsa lo? Angay kang magpantay tungod kay wa mo sila mapatay. Dili na tinuod lo. Dili na tinuod. Achilles, pahimangno lang ni. Ayaw pagkumpiyansa ug tarunga sa pagkamit ang nahuptan mo nga gahom. Wa ko magsabuti mo lo. Lo, ngano sayop man ako mga plano. Ngano man lo. Ngano man. Diin ka. Ayaw ko kilaki-laki, Achilles. Sod! Nausa ka? Nausa ka man? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!